ang ilang basihan, puros referensya. Puros encyclopedia. Siguro ko, nani sila Encyclopedia Britannica, World Almanac, mupamatuod nga si Kristo nagtukod si Bahang Romanong Katoliko. Aban, diha ka na. Sa Bible wala. Di na mapamatudan. Or sa gisulting soon. Tunay libro din niyo. Amo tog na amo ani. Kanay isong ginigalo gini sa atong amigo dila ko i-mention. Kay ako ko sang giprotektahan isoon. Ilon din hinga libro. Mato din isoon sa mga libro. Catholic believe the Pope and the Vatican and so Rome can change what the Bible says. O sa koneksyon, ang Romanong Katoliko kuno mituo sa Santo Papa nga ang ilang pagtuo giusab kung unsay nasulat sa Biblia. Giusab ang Galatia chapter 1 verse 9 o 8 to 9. Bisan kinsa nga magwali sa kwahi sa among kinawali ipatunglo siya. Klaro, ang Romanong Katoliko nagwali wala sa Biblia. Tinunglo. Ang amahan sa bakak mao ang yawa ug nasayod tang iyang mga anak, siyempre ang isulti bakak ug kabakakan nga diin mao'y makaangin sa tao ngadto sa gitawag og kalaglagan. Nining maong video na ito kabutang ang ato ang tubagon. Una, kining iyang giingon nga ang mga Katoliko daw is nagpamatuod, referensya lang daw ang basihan. Usa ka nakadakong bakak. Nga naman ang referensya secondary evidence na siya sa paghatag og pruweba nga ang interpretation sa usa ka debater o sa usa ka nagbasa sa Biblia dili masipyat in terms of historical presentation. Nga naman, una, syempre kung magbasa ta nga wala tay basis sa ato ang interpretation, mahulog siya nga gitawag og opinion. And at the same time, ang balaang kasulatan man god, mga sir ug mga ma'am, dili lang kay siya nagapunting sa usa ka relihiyosong panghitabo, kung dili nagapunting pud siya sa sekular nga mga panghitabo nga diin nalatid pud usab sa gitawag og kasaysayan. Daghang mga detalye nga nakasulat sa balaang kasulatan nga diin dili kumpleto. Nga ang makakumpleto lang niini mao ang gitawag og kasaysayan. Mo na mga Katoliko para dili ingnon sa itong mga higala nga mga dili Katoliko nga nagihimo lang tagato ang personal opinion and interpretation kay lagi bawal man na sa Biblia kanang personal opinion in interpretation kung magsulat ng magbasa ng Biblia. Mo na kami mga Katoliko mag-quote o magkutlo ni ining maong libro sa kasaysayan. Mapaghatag og pruweba nga kining amo ang pagsabot subay sa among gibasa sa balaang kasulatan, wala na mo ni gihimo og amo-amo ra. Kung dili na ay ebidensya nga gigunitan and at the same time kadtong information nga diin resulta sa mga evidence nga gi-provide sa mga istoryan concerning sa kasaysayan sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Number two point mga higalag mga igsoon, ingon pa niya nga wala daw kuno ta nagbase sa balaang kasulatan usa kadakong bakat. Mo bitaw mga Katoliko basta magpamatuod unahon pagbasa ang Biblia St. Matthew chapter 16 verse 18. Di ba? Nakasulat pala sa Biblia niya, wa man yang nganli. Even ganyang Seventh Day Adventist ni angkod ana nga wa nang nganli. So sa metong prueba o pagpakita nga diin ang atong pundok mo gipunting dinha sa gitawag balang kasulatan. Syempre magbasa tag kasaysayan. Nga naman ingon man si Kristo et forte enfre non prevalebant adversus iam. Even the gates of hell shall not prevail against it. So therefore, kining mong iglesiyahan na ani sa tanang panahon o existido kini subay sa nalatid sa kasaysayan. Og ang kasaysayan nagtukan na kanang iglesiyaha mao nang iglesia Katolika, Apostolika, Romana. So mao na. Ika-third point na siya gikutlo nga reference ingon pa niya ang simbahang Katoliko daw pwede daw magbag-o sa nakasulat sa balaang kasulatan o sa nakadakong bakak. Way pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana nga muusab siya kung unsay nakasulat sa balaang kasulatan. Duda ko sa iyahang gibasa. Nga naman kay kini mo mga tawhan na magbasa magkutlo og reference, particularly Atakes Katoliko, bisag standard pa na ilang gikutlo, surambawo nila na og tawag ining basa. Mabitaw niya gilito kung singalan sa libro unsa nga page kay para pagpadayag nga diin para inon sa tinuod kuno kana sa gibasang libro. Sa gibasa pa lang niya nga ingon daw nga ang simbang Katoliko muusab daw sa pagtulunan or sa mga nakasulat sa balaang kasulatan. History na, dili na history. Kay way pagtulon na Iglesia Katolika, Apostolika, Romana nga ang mga obispo, ang Santo Papa, ang mga pari, magkausab siya kung unsa nakasulat sa balaang kasulatan.
Wala ug wala gyud. Dogma sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana nga ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, they are all servants. They are just servants of the deposit of faith. O nya kanang deposit of faith, apil din na ang balaang kasulatan. Dili sila mulabaw sa deposit of faith. So buti pasabot usa ka dakong baka kung maingon sila nga katama Katoliko na kay pagtuo nga simbahang Katolika makausab sa Biblia. No. No ma'am, no sir. Wrong na Mr. Sabadingkoy. And lastly, ikatulong ay kaupat nga tawag ini nga punto katong ingon niya nga nalay sa chapter 1 verse 8 bisan gani kami usa ka anghel magwali kaninyong ebanghelyo nga lahi sa magiwali ipatunglo ingon pa niya ipatunglo daw to katong manudlo nga wala sa Biblia. Ang pinakaw na niguan na sila. Nga naman, nagtuo sila ni Ellen G. White, propeta, wa man as Biblia. Nagtuo sila, nag-adapt sila anang adlaw ipapahuli nga dili sila member sa Judaism, wala man as Biblia. Wala man sa Biblia nga ang mga Amerikano may gitagaan anang pagsugo sa adlaw ipapahulay. Ikatulo, wala man pud sa Biblia nga pastoy ang mangulo sa ilang iglesia. Wala sa Biblia. Hindi ka makabasa sa Biblia o never po ka makabasa sa Biblia ang gitukod ni Kristo Seventh-day Adventist. Never. So, buti pasabot, ang ilang pag-ingon kumo kay di mabasa, di tinuod o di ipatunglod ako no, sila'y unang gitawag og naigo. Sa atua dili Ang sa atua dili man ta sula eskriptura. Daghang mga butang ang gipangtudlo sa Kristohan ng iglesia nga wala nakasulat sa Biblia apan nagapunting sa tinuod. Mo na nga pag oras gani ang iglesia or sekta nga mag-exist gani mas nauna pang Biblia piki na. Manang simbahang Katoliko di magsalig Biblia lang. Nga naman, ang simbahang Katolika, nag-exist siya before pa naa ang libro na gitawag og Biblia. So, naay mga butang, mga pagtulunan, nga gitudo niya, ilabi na ang mga formulas. Hindi ito mabasa sa Biblia, pero ang esensya naa nakasulat sa balaang kasulatan. So, dili kita ang ipatunglo, kung dili kining mao mga Sabadingkoy ang ipatunglo, kay nanudlo og mga butang, nga sumala pa niya, wala sa Biblia. Bisag usa ka beses, di gyud ka makabasa. Di gyud ka makakita. Bisag usa ka beses kanang pagtulunan sa itong mga higala nga mga Sabadingkoy nga si Ellen G. White propeta di kakabasa na ang mga Amerikano gitagaan sa sugo di kakabasa na pagkahuman kining Seventh-day Adventist di kakabasa na kay purely product ka na sa mga Amerikano nga nagsugod ni adtong Mayo 21-23 1863 gitukod na sa mga kanudilin ang gitukod ni Kristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.